This morning, a music festival in Israel packed with hundreds of young people ending in carnage. Nearly 3,000 people attended the Tribe of Nova Festival in Reim, Israel on Saturday. Ang kadto lang karon nga celebration na nasulti ni pastora, nadungog na mo sa isulti pod sa kadtong nakakita sa celebration. Kadto nga celebration di ay no nga dito gi-attack sila sa kaning Hamas. At that time, there's no glory ilang gihata sa Ginoo. Kadto nga celebration, that is a worldly celebration. Ano man, tungod kay they shouted, they sing, they sang, nagkanta sila og mga kanta nga kanang gitawag og dili for the glory of God. Bisan ilang mga aksyon. Then moram na pirmi, basta kay kalimtan gani sa nasod sa Ginoo ang Dios, that's the time nga mo-withdraw ang power sa Ginoo, mo-withdraw ang presence sa Ginoo, then ang kaaway maunay mong rule. Kung magkaanam-anam ganig kagamay ang inyong kasi Ginoo, matunga na lang hangtod ma-1/4 na lang hangtod mawala ng Ginoo dito na siya sa gawas, manuktok na pagbalik ang Ginoo niya. Sumala sa iyong sa rebelisyon, igsuon mawala pa-defeated ka na sa imuhang gitawag og fight sa kinabuhi. Makita lang nimo uga na kayo ang imong pagbati sa Ginoo. Murag wa na tay gana nga moampo, wa na tay ganang basag Bible, wa na tay gana nga muisgot bisan pa sa ngalan sa Ginoo. My personal experience, I attended the festival. I went with a friend of mine. Muna nga akong hangyo sa mayang people, dili ta manundog sa mga Israel this latest. Kaya nga naman, ang ilang gihimo ala na nukso, na nayaw, na dito ang mga body language, na dito ang gitawag usayaw nga murag ethnic dance. But the music played on. Unyang, di ay, tanan, para sa Ginoo. Nasagol siguro ito nga, nasagol po nga gamay, sa kapasinsilyo sa Ginoo, tibuok ila. Natingala ko, bisan si Carlos, yung atong professor sa UP ba na siya niya, retired na, yun niya, I could not understand nga nung Israel nalusan sa kadtong mga libo-kalibo nilang mga missiles. Within fact, na sila'y mga pipila ka mga Iron Dome nila. Nga pag mo intercept na bisag linibo na, kay linibo po na ilang mga kuan. Pag mo kuan na, wala gina, mura na siya ganang gitawag og ang nanglupad nga mga rockets ito, kining ilaha pong mugaw sila Iron Dome, mura po ka ng kuan ba nga, mugukot yun. Ano man, kay mura na magnet ba? Puro ganyan. Biyag yung pa i-explode sa taas. Ingana ang inang Iron Dome. Israel. For that time, wa ang sila kabalo. Ano man, tungod silang celebration, dili nalipay ang Ginoo. Ano man, it's a solid social celebration. Igsuon sa ato, we hope na ato nang pasuyaon ang yawa. Kung kani ato medyo yung celebration niya, di na ron. Amen. Ako kung doon ay mga kaunan, magkahuman, doon na sila ipa-appeal na worldly celebration, musibat na ko kaon ra akong tuyo, dili celebration nga masuko akong Diyos. Amen. Sa kayo na mabilin sa ako, kaya na kay diri ron. Ayaw ginig suon. Kaya nga naman, pag mo-appeal ta sa gitawag celebration nga din ang Diyos walipay, pasagdan ka sa ginaigsuon nga ma-appeal ka sa mga danger. Amen. We are of the Lord. Yung pa ang Biblia, gitataka na ta. O ang declaration sa 1 Corinthians 6:19, that we are the temple of God. Because we are the temple of God, unsa ingon diya nga we are already bought with a price by the blood of Christ. We are no longer nga makatouch pa ang kalibutan. Dili na makatandog o di na makagunit ang kalibutan. Kana kung di po tayo magpagunit. Kaya matod pa niya, ang atong identity, we are the temple of His Holy Spirit. So okay, temple sa Holy Spirit, ang tanatong affair, possible, it will please the Spirit of God. Makapahimuot sa Spirito sa Ginoo. Amen? Praise God. Para atong mahibaluan nga ang Israel is the chosen people of God. And ye are the chosen nation of God, and God is with them tungod kay nag-promise sa ilaha. O kita po may igsuon,
kita ang mga espiritu Israel na sa atong Dios. But beware, once nga ang kabuang sa Israel masundog po nato, no? Kanang gitawag og ang Dios kalimtan ug ang Dios papadaplin at that time mopalayo pud sa ato ug sa ato ang proteksyon og ang pagbantay sa Ginoo. Amen. Wa mo ko matikod once nga grabe ang atong spiritual nga kanang life sa Ginoo, gwapo ka ang panalangin. Di ka marutlan og kabalaka. Pero sulayi nga mahimo ka nang gitawag og worldly. Sulayi nga modistansya ka sa imong relationship o fellowship sa Ginoo. Mabati ni igsuon nga murag na is something nga kanang makita nimo nga di nimo mabati ang presensya sa Dios, kunya mag-struggle na ta sa mga panalangin. Ang dapat gyud mao ni ang ingon pa sa pulong sa Ginoo diri tinuod nga gihigugma niya Israel. Pero yung siya, but Israel, ingon pa siya, don't forget God. Ayaw kalimti ang Dios. Every now and then, every now and then, remember God. Mabito yung ni Kuan diri ni kaning Solomon sa book of kanang Ecclesiastes chapter 12, matod pa niya, remember now your Creator in the days of your youth. Kay kung maabot kay ang adlaw sa mga kadautan sa imong kinabuhi, kay maabot mang gyud na, ingon siya diha na ka magmahay. Nga mo ingon kag I have no pleasure in them. Di ba? Basta kay makita na kami ito ng mga grasya sa tuwa. Ang atong iatos ng baba, wa na ko'y kalipay sa kong kinabuhi. Nga naman, tungod kay ato nakita, once ang spirit, di na nato babati sa sulken, nag-withdraw na siya, nakubas na siya, ang atong batyo da igsuon. Oo, ang pagmahay. Nga lisod di ay gamurag, madistansya na ang atong relasyon sa Ginoo. Pero madistansya na ang Dios, once ang atong i-remember per me, ang atong fokusan per me, ang kalibutanon igsuon ng mga pleasure. Di na to daginuto ng kalibutan ng mga pleasure. Ako, di na ko diyan apil na simbahan na kay KG na, pero mamintin lang ka ng simbahan na nga, ayaw mo apil sa mga party. So, dili man tayo, pagkaon apil ta. Pero kung pagkahuman, ilahat ang i-apil silang worldly, i-set na igsuon, kay mao na nitabo sa Israel. Daan na sila kabalo sa book of Isaiah chapter 1 verse 16 to 17, yun siya nga, your new moon and your new fest, ang inyong bag-o nga gilin sa inyong bulan o ang inyong bag-ong pista o mga selebrasyon, siya gikalagutan sa akong kalag. Kay dili naman para sa ako, para naman sa inyong kagalingon. Bantayan na to, nga ang mga kalipay nga para sa kagalingon o dili para sa Dios, mag-grave ang presence sa Ginoo, mag-grave ang spirit sa Ginoo. Na ikaw, kita rin malogi diya. Amen. Ano man, kay gusto nato nga, God will always be placed every now and then sa itong kinabuhi. So, ang Israelite, mga igsuon, sa panahon, magwapo ang ilang stand sa Ginoo, ang standing sa tubangan sa Ginoo. Kung sa iyong posibilya, ang promise sa Ginoo nga, you will be a blessing and you will be a head, not a tail. You will be a blessing, not a curse. Sa ito pa, nagwari na ang Ginoo. Kung i-maintain na ninyo ang inyong kanunay nga pakig-close na ko, ang promise na ko mga hitabo sa inyong kinabuhi. But sa time nga palayo mo na ko, kalimtan ko ninyo kung sa inyong sa Ginoo diri, itugyan ta mo sa kamot sa inyong mga kaaway. Ang permanente sa Ginoo nga makipakita sa Old Testament nga maoy problema sa mga Israel, ang permanente nga itugyan sa kamot ng kaaway nga naman. Kay sa time nga makalimot sila Dios, ang Dios dili importante para nila. Ang Dios pasagdan sila nga matugyan sa kamot sa ilang kaaway. Igsuon kita maupod na itugyan ta sa kamot sa kaaway sa yawa sa time nga ang atong kinabuhi mo distansya ug makalimot na Ginoo. So always remember God and always put God sa atong atubangan ug ato siya pirming unahon sa matag adlaw matagon ug niya sa atong kinabuhi. Ang kalipay sa Ginoo mooy ato kanunay tagdon nga atong iuli ang ihatag sa Ginoo para ang atong kinabuhi na ato sa kasiguruan para sa balik niya
na ata sa kanunay nga pagtuman sa Ginoo sa Biblia nga all the glory must be to the Lord. Amen. Ibalik nato sa Ginoo. Tan-aw nato ito kagalingon. Basig tunga rapirmi ang ato nahatag sa Dios atong kasing-kasing. Igsuon maunay reklamo sa Dios sa mga Israel kaniadto. Og maunay gipakita sa mga after Joshua, David ug Solomon nga ang mga leader og ang mga tao pareho silang half-hearted na lang sa Ginoo. Dili gusto ang Dios og half-hearted. Bisan ang mga bana di mo gusto tunga lang ang heart sa inyong asawa. Ang asawa pod ang bana. Ano man, kay dali ra na magtaksil. Gusto niyo kanang ako ra gyud ha, ang imong pagbati sa ako lang yun. Madto pa sa kanta, paano na ang puso ko? Pastor Wardlim ini, no? Kung wala ka, no? Dili ta igsuon kinahanglan nga ang Dios tunga lang ang tibuok natong kasing-kasing para sa Ginoo. Kanta bito tag change my heart, O God. Ang heart nga tunga lang. Ito yung gusto nga if change sa Ginoo nga mahimong tibuok. Tabangan pa ta sa Ginoo nga matibuok to kasing-kasing. Di ato tabangan to kagalingon nga matibuok kay continue tag tunga igsuon kita lugi. Ma-questionable o niya og mapugngan ang panalangin sa Ginoo. Amen. God bless this message.